Oh, may gabi pre. May gani nakakasgawas pre. Ubanir ko ilang ni kontre ko kukuran pre. Atay pre, sura na gid pre. Kana dia napita pre, di purti ginang agtanan dia na pre. Ya, ubanir lang ako pre kay makuha na tong kukuran sa ilang Luberto. Adto ta sa balay. Magluto tang binignit. Sige, pre, santo. Sige na pre. Agi Ikaw na pre, ikaw pre. Ala, lagi. Gunit ko pre. Daga na ka pre. Oh, lisod kayo. Kay pre, pamiya pre. Kasi ay sing pagunit ko pre. Ayun, biyansa ka. Oh, agtanan ka na diya. Ha? Agtanan ka, biyansa ka diya. Dagan ka pre. Ay si pagunit na pre. Ay, kaya la na tanawa pre. Ay, dagan ka mo, anam kung dagan pre. Binuang ko. Ay saba pre kay ni kuan Batay ba? ay lagi pre. Ay, Sige, ang ganar mang abat pre. Bugara ra ba na siya? Maadlo ka pre. Na, mauna ni pre. Ayaw lagi Kanina pre. pre, kanina pre. Mauna ni pre. Gila ba yung tita pre? Ay lagi pagunit pre. Ay lagi ba? Awa ko, mauna ni Adili pre. pre, iro na to pre. Ay, Adili, iro na gito pre. Yawa na ito pre. Uy, sabaw ni pre. Basta pre, balik lang ta sa agi pre. Balik ta sa agi pre. Basta tanan gid pre. Adili, iro na to pre. Doon na lang pre. Apit na nga po ka. Bibirto pre. Kuwaon na to ang kukuran ni kuan pre. Di masayong yun. Hapit ng bilisan to. Mga o taglandang. Balang Ay, balik sa agi ayaw pre. lagi pre. Aduon lagi lang birto pre. Ato lagi itong dayon nun pre. Bahala na gini pre. Ilang birto pre. Ato gini pre. Bubuhan na gini pre. Luod gi pre imong ingon pre. Abtanan gini nang napita pre. Ay nga hanapit ako nga mamalik lang ta sa agi. Kaya abtanan kay lugar. Luod dito ang diriya ang imong ingon pre nga. Iro pre. Ingon bitaw ko. Ingon ko ganina nga mamalik lang ta. Pag abot ko nahan pre. Naa mo to sintil mo pre. Malik. Hala! Kinengo. Hapit nang abot nang mo dito pre. Bahala pre. Ay, sa tingo pre. Atay. Kada na putol.